Hi, hello, laing sugilano no usab ang atong madungog diri karon sa What the Style. So ang atong magtatampo nagnganan og Adila. So kini nga bay kalain-lain na ang iyahang nagyan nga laki. So ang iya yung gipangita dako gyud. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon sa What the Style. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, paliw ko og subscribe ug click po sa notification bell para updated mo pirmi sa sama ani nga mga drama. So di na nato ilangan ato nang isunod ang mga drama. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Adela, ginaingwin, love ko kaayo ikaw, apan dawaton ta lang nga dili kita ang gitagana sa kahitasan nga maoy magdayon. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Asa bang ka, oy? Moadto ko sa ilang lina, nay. Lina ka ha. Dili ka ha nga magkita na sad mo atong jande. Kung si John di man ganay akong pakikitaan, nay, okay raman sad kay ako man na siyang uyab. Uyab lagi. Pero maglangay-langay magpakasal nimo. Doon na nagoy nahitabo ninyong duha. Unya, nganong magdiki-diki pa man na siya pakasal nimo, be? Alanganin palagi siya sa kwarta, nay. Kay bisan og dili ta maghikay og daghang pagkaon pero makagasto man gud ta ana. Okay raman sad ko. Magtinabangay mig tigom. Nga ako sad mo tigom sad ko. Nadawat naman sad ko isip tindira sa tindahan sa lungsod nay. May income na di ako. Ambot lang nimo, Adila. Unya ka na medyo tingali mo lihok ba? Kung makakita na naglain sa jande. Na di na mahitabo nay uy. Nahigugma si John din ako. Parehas mi nga nahigugma sa usag-usa. Og dili na gid mi magbuhag pa. Si Badur pala imong gisugot. Kay disidido kay tumupakasal nimo. No, wa ko'y gusto anang tawhanan nay uy. Og di sad mahimo nga sugto nako siya kay may uyab nako. Aha, okay. Di na ta sa tungod sa lungsod ay. Di na ta sa lunch. Ining atong lungsod. Kabantay ka? Dong, si nanay ba? Sige og ingon nga magpakasal na jud kuno ta. Kapoy sa sigig pamati sa yaw-yaw niya. Uy, pakasal na lang ta. Bahala gamay ra tag budget. Sige. Aron, muhilom na sa nanay mo. Magpakasal ta. Apan, ako sang inon sa tatay na ko, ha? Sige dong, magpakasal na lang kita ha. Sige. Naugtas motor. Oops. Day, dali na. Ano day, chicken joy na sa ta. Chicken na sa ta sludge. Lami, ano day. Lagi dong, nga timing kaayo nga bago kong ligo. Humot pa kay ning ako dong. Lumot, nangalimyon dito day. Nangalimyon na. Tara day. Tara dayon. Umuta Humot kit na kay gisyampuhan ko na nya ibutang ang pahumoy. Hindi ka bantay ko day. O pasa ko kaihi. Hindi ka bantay ko. Ah.
Swerte taon niyang luyaha nga nakakuhag duha ka round. Ako gusto pagidunta ko kripansi pero nitiko ko naman ang iya ha. Ablihan ko din bintana, bi. Aron makalusod ang hayag sa adlaw din sa akong kwarto. Nihayag na akong kwarto nga naablihan ako ang bintana. Di na kinahanglan pa nga pasigaon ang suga. Hala, kanang nangyay sa upos. Simpik anang dako nga punuan sa saging. Si Bador man na. Hala, grabe sa iya ha. Taas kaayo. Layo na kay kang John D. Hala, mihangan siya nakakita siya nga nagtanaw ko sa iya ha. Daoy, kauwaw. Iya ko nakita nga nagtanaw sa iya ha. Nanguyab pa ni siya na ako. Daoy, ganahan ko sa iya ha. Ninduta ka agunitan ato, oy. Unya, kan, oy. Agoy. Huwag ito nakutuyuan nga makakita siya. At bang sa bintana sa kwarto di ay ito niya adapita. Ay, ahak, we. Skang timingar ba nga. Nangiso nga ako pagtanaw niya. Samot nga dili ko niya sugton. Kay basin mahadlok to nga. Makakita sa ako nga perting dakuag taasa. Ay... Tinuod ka, Gaulino? Hola, Jesus. Bida ni mga to. Watong watlo si Adila kita si mo ay. Ganahan to. Kaha, Gaulino? Olay gigaw. Sultihan talang ka. Ang tanan nga babae nga gusto kaayo na sila nga kanang mga lalaki nga dagkog bunal. Kung makabanagan ni silang lalaking gamay bunal, manguyab ng lain. Di, mga bitat sila kay labag yun nila ang ilang bana nga dakong bunal. Pero kung gamay bunal, mga bit! Kung katol ganing babae, mga bit, yun gaw! Mangita yun na silang mga dagkong bunal! Sa ato, bagaw. Wala ito siya gilainan nga nagtanaos ko, ah? Ginahan to. Ha? To lang na ako. Ganahan to siya. Sus, gaw. Timing nga ba nga nangisog ang ako, eh? Ngisog? Sama karon, oh, tawa. Nangisog ako, ah? Asa ko natanawa tayo. Sige, malik pangisog, eh. Asa kayo natanawa tayo. O, dailanan ako. Tanawa tayo. Oh, dira. Tawa. Oh, tawa. Di ba? Oh! Grabe to. Muro maghalo ibed. Grabe Ayaw. Buhi na. Ay, nagunit ni gaw. Ay, gaw. Ano ba yun? Tabakog balik ko. Lamiharing kanon gaw. Watay daog, eh. Ay, daog. Bayot ka. Gagaw sa tao. Buhi na. Ay, daog. O sa yan, manguyab ka ni Adila. Uy, mamisita kaya nga may uyab naman nga si Jandy. Na, milagdas Manilas Jandi pa, eh. Ano sa? Si Mana Kapin pa konto siya dito sa Manila. Busa, Milagda. wa man siya. Aw mamisita kong Adila. Mamasin ko pa. Nausa ka man taon, oy. Pagkadaghang pure nga daga niya, anaha ang mga anang may uyab na. Kanya, di na ma-virgin. Oh, kana nung imo ha, dako man na. Liwat na ako liwat. Kabantay mo ko ana. Ang babae nga maigo ana, murag mga anak, uy, murag mabirginan pagbalik. Hinoon, sad. May uyab naman yun na sa Aldia ba? Adila pa, si Adila. Adila. Oh. Pasinsa ka na. Ay, so wayan lang gud nako pa. Kay nagsulti si Gaulino nga Nga sa ba? atubangon ko ni Adila kung mamisita ko. Busa, dili na ko usikat ang higayon pa. Salamat kayo, Day Adela, nga gisugot ko nimo. May uyab naman ang tako. O di na ko angay pa nga masugat nimo. Apan ambot nga nung gisugot man ka. Kung unsa kadako ang gugma ni Jandy diha nimo. Palabuan ko ini, Day Adela. Pero, unsa may buhaton nimo kwen, maulit na si John D sa tundapit. Kalain bayaan niyo nagdubli ko kuyab. Di siya ni maayo ang gibuhat na ako. Ayaw sa pagnunaw na, anak. Ayaw sa gunaw na si Jandy. Kita, ugma ha, manuroy ta. Adto ta sa syudad.
Doon naman ko'y motor. Oh, sige. Ato ta sorry sa syudad. May dito kay layo. Uy, makakita nato nga nagkuyog ta. Motel? Ni ata hunong ining tungod sa motel? Manuta diha, day. Please. Ayaw kong bali-bali. Mahal kayo, teka. Kalain ba itong gibuhat? Uy, may uyab mang kuko. Sige na, day. Maluwi ka na ako. Mahal kayo, teka. Uy, maluoy man sa tanim mo, uy. Sige na lang. Wa pa lang kung maluoy ni mo, ay. Sige, tana, manuta sa motel. Itong baduay. Yes! Tagang salamat, Eldia. Tano, day. Kilami na kayo. Agay, kasakit. Agay, nag-easy akong, agay, sakit nga lami. Grabe ang kasakit nga akong gibati dahil gihilabtan ko ni Bador. Human sa nahita po, siya na akong gipili. Pag-abot ni John di gikas Manila, ako nang gibuwagan. Ako siyang gisultihan nga may lain akong uyab ug may nahitabo na namo. Busa, dawaton ta na lang nga dili gid kita ang nagkadayon. Bago ito kasama ang kaagi ni Adila, dinhining tulumanon. What's the style? Dawato na lang nga dili magkadayon style. Kini mga sugilanon gisuwat ni J. Badayos, dalit sa RMN Production Center.